Aniya na, mga dagkong balita sa Balitang Bisda karong unang adlaw sa tuig 2026. Lain-laing eksena misugat sa pagsulod sa bagong tuig. 7 ka mga tao nabuthan sa pabuto sukad Pasko hangtod New Year matud sa VSMMC. Masusud na himugso sa birthing center sa Mandawi City atol sa pagsugat sa bagong tuig 2026. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Happy New Year mga kapuso! Ako si Cecil Kibod Castro. Malipayon ug makabungog ang pagsugat sa mga Subuanon sa bagong tuig 2026. Atong tanaw ng lain-laing selebrasyon sa report ni Nico Sereno. Alas 9 kagabi sa ulog ang New Year's Eve Mass sa Cebu Metropolitan Cathedral. Mipreside si Arsobispo Alberto Uy uban ni Cebu Archbishop Emeritus Jose Palma ug mga kaparian. Giauhag ni Uy ang mga tao pag-andam sa kaugalingon. Atong sugdan ang bagong tuig uban sa panalangin sa Dios. Dili sa kabalaka ug kahadlok. Sa Plaza Independencia, gidagsasab ang New Year's Eve party sa city government. Nagsilbi sab kini nga kick-off activity para sa Sinulog Festival karong Enero. Milingaw ang lain-lain nga mga pasundayag sama sa mga banda ug dance groups. Bisan daghan ug hagit, nagbarog ta nga malig-on ug nagtinabangay manta. Karong gabhiuna, atong dawaton ang bagong tuig 2026 nga puno sa paglaom ug kadasig. Nagkaduol ang paghagtok sa bagong tuig nang gawas na sa kalsada ang mga tao, nag-ihay pagsaba-saba. Sama sa may barangay Lorega ug Tipadilla, mas misadya ang mga street parties nga gilusad. Dungan sab sa pagduslit sa lain-lain nga mga firecrackers ug pasiga. Kini mga balikbayan ug langyaw, enjoy sa ilang kasinatian sa Pasko ug New Year. This is my second time here celebrating New Year's, but I gotta tell you, nothing beats the Philippines. It's way better than in the U.S. It's more vibrant. I like it. Taliwa sa mga pagsuway nga nagian sa mga Sugbuanon sa tuig 2025, malaumon sila og nang hinaot, mas malampuson og mas mabungahon unya ug balikay na sa mga trahedya ug mga kalamidad ang atong tuig 2026. Unta mga Sugbuanon maka-recover labi na kadtong mga nabiktima in town sa linog ug sa dakong baha. Samtang gikan sa bukirang parte sa Sugbo, makita sab ang nagkadaiyang mga fireworks display sa lain-laing bahin sa Dakbayan. Pagpakita sa mainitong paghangop sa Metro Cebu sa pagsud sa bagong tuig. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Sadya usab ang pagsugat sa bagong tuig sa lain-laing dapit sa Central ug Eastern Visayas. Ang detalye sa report ni Fem Marie Dumabo. Pabuto ug pagsaba-saba gamit ang kaldero ang gihimo sa pipila sa taga-Dakbayan sa Talisay sa pagsugat sa tuig 2026. Taliwa sa kasadya, nagpasalamat ang Talisay City Police nga nagmalinawan ang pagsugat sa bagong tuig. New Year everyone! Sa inisyal nga monitoring sa Talisay City Police, wala sila'y alarm mga girespondihan subay sa kasaulugan. Wala usab sila'y natala nga mga biktima sa pabuto, fireworks display ug stray bullet. Butang nga gisigundahan sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office. Matod sa otoridad, dako og natampo ang publiko sa pagsiguro nga luwas ang pagsugat sa bag-ong tuig. Happy New Year! Pagsaba-saba o gipaagi sa pagkaon ang gibuhat sa kadaghanan sa mga taga-Tagbilaran City sa Bohol sa pagsugat sa bag-ong tuig. Sa Graham Avenue, daw walay kahumanan ng mga pabuto ingon man display sa mga fountain fireworks. Wala usab palabya sa mga tag-iya sa mga motor ang pagpatingog sa ilang mga busina. Samtang parte sa karsada ang gisiradan
alang sa usa ka exclusive street party. Bibo usab ang bagong tuig sa Eastern Samar, sama na lang sa mga lungsod sa Canavid ug Dolores. Gitaod ang mga turutot sa mga tambutso sa motor. Samtang nakadani sa atensyon ang mga residente nga nakalinya sa kilid sa highway pagawas sa lungsod. Ilang gitabangan og pukpok ang railings aron makamugna og sound. Ug aron masiguro nga luwas ang pagsugat sa bagong tuig. Sa lungsod sa Canavid, nagtapok ang mga residente sa G Park Plaza ug public market para sa year-end countdown sa LGU. Gawa sa mga pabuto ug fireworks, highlight ang saba sa tambutso sa mga motor nga nagtapok sa susamang lugar. Matod sa kapulisan, nagmalinawon ang pagsugat sa bagong tuig. Uban ni Clans Gabutin ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Nakapaldo, matud pa ang mga firecracker vendors sa South Road Properties sa Dakbayan sa Sugbo kay halos natilok gayud ang ilang mga baligya. Sayranta sa report ni Alan Domingo. Naabdala mo ang ubang mga firecracker vendors nga naghipos na. Kay mamiya na sila sa SRP human sa Pasko ug sa bagong tuig. Bawo nila ang dakong kalipay nga nahurot gyud ang ilang mga tindang pabuto. Alas 6 pa lang kagabi daw gitilapan sa mga mamalitay ang ilang mga baligya. Busa dako kayo ang ilang pasalamat nga nakapaldo kuno sila o mikita og dako silang panginabuhian. Mas better karon tuiga kay ubay-ubay gid ang nangyari mga tao ba hindagsagid para sa mga pabuto na malitis like sayo-sayo. Admitido ang mga vendors nga nabalaka sila sa sinugdanan kung aduna ba'y daghang mamalit sa anglit na kasinati man ang Sugbo og linog ug ang bagyo sa nakalabahing mga buwan. Apan, nasayra nila nga ang mga tao misamot sa kadasig sa pagpalit og pabuto aron ibugaw sa mga dimalas nga niigo ni antong tuig 2025. Makapaldo yun gamay. Okay ra ba sir? Makabayad sa utang. Doon na hinuoy gamay na lang kaayo nga nahabiling fireworks sa uban nga giandam usab di ay nila alang sumaabot nga sinulog 2026. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Tumang kalipay ang gibati karon ning pagkahimugso sa mga bata atol sa unang adlaw sa tuig o kining gitawag nga New Year Baby. Sayra nato ang istorya ning bagong nahimugso sa Mandawi City sa report ni Nico Sereno. Sa Enero 11 paunta ang due date ni Cindy Alinsunod taga Mandawi City. Maong dakong sorpresa para sa ilang pamilya nga nagbati na siya sugod alas 2 kaganihang kadlawon. Laki pagani siya sa nakigsadya sa pagsugat sa bagong tuig kaganihang tungang gabii. Madapag saya oy, nagdapag ka na wigo-wigo sa kanang coins kay pali lagi ana. Nya, wala magtuloy nga mo na day today after 2. Kay halos di na maagwanta, dihang mihayag na kaganiha, nakikadto na gyud siya sa paanakan diha sa may barangay Tipolo. Ug mag-alas 8 kaganihang buntag, hingpit nang nahimugso ang iyang bouncing baby girl. Nagtimbang kini og 3 kilograms nga mo'y ilang ikaduhang anak. Di mahulagway sab ang kalipay sa amahan sa gasa sa bag-ong kinabuhi nining pagsugod sa tuig. Bless kay natulong gid siya nga adlaw nga kon primerong adlaw sa tuig. Salamat gyapon sa gula madungan sa ko ang birthday. Ang imong birthday kay January 2. Hayan sa umaabot kuno, mausa na lang gyud ang selebrasyon sa ilang pamilya kay New Year ug mga birthday nila kada buwan sa Enero. Malipayon kay nakita na ng unang kuan ba liwat nga babae. Princesa. Paris na. Bisan staff sa birthing clinic, nalipay sab kaayo sa pagkatao ni baby. Ma-excite sab gyud kuno sila matag ingon aning panahon nga duna sila'y respondian nga mga nakay. Ma-excited jud ni sir. Kay my New Year baby sir. Then kada New Year na jud mi. Na jud mo. Every year na jud mi. Nico Sereno. Balitang Bisdak. Nagpundok nga mga basura sa Lapu-Lapu City Public Market may okupar na sa usa ka lane sa kalsada tungod sa kadaghan. Si Luan Merundina sa report. Gikan sa mga plastic fruit crates, ngadto na sa mga cartoon, plastic bags ug mga nangalatang pagkaon.
Kini ang isugat sa mga customers sa Lapu-Lapu City Public Market pasado alas 10 kaganihang buntag. Gani ang ubang mga basura nangatagak na ngadto sa gitrabahong drainage project nga nahimutang nausab sa atubangang bahin sa merkado. Busa ang baho sa basura ug sa drainage nagsagol na. Ang mga customer nga mamahimo pang makalikay nangita og laing maagian. Apan ang mga vendors kansang mga stall natungnan sa naglaundok nga basura, way mahimo kundi ang pagsulob na lang og mask. Matod sa mga manindahay dinhi, nagsugod ang paglaundok sa basura ni adto pang Disyembre 30 ug kay wa gilayon kini makuha, hinungdan nga ingon niini nakadaghan ang mga basura karon dinhi sa merkado publiko, gani ni okupar na kini sa usa ka lane sa karsada. Kining usa ka barbecue stall nga natungnan usab sa nagpundok nga basura ni angkong apektado gayud ang gidaghanon sa iya mga customers. Ang customer sa atong wala na siya og ganang naa diferensya gid siya. Mas daghang mangaon kung wala gi basura diha. Namas napabor mo ko sa tubangan. Labi nag-inigahangin pabor diri. Sa phone interview, gipasabot ni Market Administrator Elena Caballes nga adunay kaugalingong holding area sa mga basura ang merkado. Apan tungod kay gitrabaho man karon ang drainage sa merkado, hinungdan nga gituyo nila ang pagbutang sa mga basura daplin sa karsada aron masayon ang pagkuha niini sa mga garbage collectors. So affected ang ang pagdam sa basura dito sa holding area na nabutang na namo temporarily diya sa daplin sa daan. Tungod kay maglisod man gud ang clock ug sulod sa amo ang garbage holding area. So mas accessible ni truck pagkarga sa basura kung anha namo ibutang. Ug kay ni dagsa ang daghang mga tawo sa merkado kagahapon, December 31, aron mamalit sa naandang Noche Buena, hinungdan nga mas ni daghan usab ang mga basura. Apan ila na hinuon kining na-coordinate sa City Environment and Natural Resources Office. Samtang sa text message nga gipada sa pangu sa Senro Lapu-Lapu, Jocelyn Abayan, iyang gipasabot nga kagahapon gitugutan niyang makauli og sayo-sayo ang mga garbage collectors aron usab makasaulog sila sa pagsugat sa bag-ong tuig uban ang ilang mga pamilya. Hinuon kaganiyang udto, matod ni Abayan, nagpadayo na ang paghipos sa basura sa merkado. Duha gayud ka mga garbage trucks ang gideploy aron paghakot sa mga basura sa dapit. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda. New Year's resolution, have good health. Health. Pagkakinawa ng good health, ha? Good. Silver health. Silver. Dali lang ta good health. Inaot na ko nga mawala na po yung kanong mga kalamidad na po ba. Kay karon tuig sa 2025 daghang gitagi nasugatan nga mga problema po sa Pilipinas. May naglawas permi niya nga magmalinawon lang ba, walay samok. Wala na tayo mga kanang kun marites. Ang resolution nga, wala nang takatalagman. Kaya mag-uol man sa tasero, daghan kaayo na hitabo na ron. Lisod ang panahon. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Massive operation batok sa mga illegal parking o clearing operation daplin sa kadalanan higpitan na sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority ning buwan sa Enero. Ang detalye sa report ni Marie Dumabo. Kini ang usa sa gitahas ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda ngadto sa mga traffic enforcer atol sa ilang year-end meeting. Gipaybaw ni Tumulak sa mga Talisaynon ug sa mga muagi sa kadalanan sa Talisay City nga subli silang mugukod batok sa mga illegal parking. Ibalik na usab nila ang road clearing operation sa kadalanan ug sidewalk uban sa mga personnel sa nagkalinlaing buhatan sa City Hall. Alang sa atong mga motorista, sa ato ang mga sidewalk vendors, sa atong mga traffic violator nga sugod sa buwan sa Enero, amo nang hugtan og balik ang pag-implementar sa road clearing, sidewalk clearing o kining atong mga illegal parking. Gipasabot ni Tumulak nga wala una nila gipatuman ang road clearing operations tungod sa linog ug bagyong Tino nga nakahatag og dakong epekto sa dakbayan sa Talisay. Apan nabantayan sa City Toda
nga nagkadaghan ang mga sakyanan nga moagi sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay. Subay usab kini sa inisyal nga data nga ilang nahipos, misa ka ang gidaghanon sa mga vehicular accident tungod sa pagpasagad og parking daplin sa kadalanan ug sa mga estruktura nga nakaali sa kadalanan. Ang gawas nga ubay-ubay ang atong mga sakyanan, among nakita base sa moang data nga nisaka ang volume sa vehicular accident. Usa sa nakakontribute ana is ang kining mga illegal parking ug mga obstruction. Sa pagkakaroon, padayon paghihipo sa City Toda ang gidaghanon sa mga aksidente sa kadalanan sa tuig 2025 sa dakbayan ug gipaabot nga matapos kini sa sunod semana. Nakiglambigit na usab ang City Toda sa kabarangayan aron mutabang kanila sa pagpahibaw sa road clearing operations sugod karong buwana. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Gipangandaman na ang pagbisita sa imahen sa Senyor Santo Niño nga gikan sa Basilica Minore del Santo Niño sa Talisay City, BGMP karong Sabado, January 3. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Human sa malipayong pagsaulog sa mga persons deprived of liberty o PDL sa Talisay City male ug female dormitory atol sa Pasko ug sa pagsugat sa bag-ong tuig. Karon, padayon ang ilang kasadya. Kay karong Sabado, January 3, mubisita na ang imahin sa balaang bata sa ilang pasilidad. Lakip niini ang paghalad sa Santos nga misa, overnight vigil aron paghatag og igong panahon sa mga PDL nga makahatag sa ilang pagyukbo og panalangin ngadto sa Batang Jesus. Matod sa warden sa male dormitory, Jail Superintendent Josephus Hilyanggaw, nga gahinam-hinam na ang mga personal o ang mga PDL sa maong kalihukan. As we all know, ang devotee mangguning mga kuandiri, mga personnel o mga PDL, most of them, no, majority. In fact, karong January 3, doon natay mubisita ang imahin sa Senyor Santo Niño sa atong jail facility. Karong January 3 niya ato nang gipangandaman. Karon puspos atong pagpangandam. Nahimo na kining tinuig nga kalihukan sa dili pa sa ulugon ng kapistahan sa Senyor Santo Niño. Pipila sa mga female jail officers may magsilbing festival queens, samtang ang mga PDL sa male dormitory ang magsinog. Subsob na ang gihimo nila karong pagbansay-bansay. Ang pagduaw sa pilgrim image ni Senyor Santo Niño sa mga jail facility sa Metro Cebu kabahin na sa kapistahan sa Batang Jesus. Gitumong kini aron mahatagad og kahigayunan ng mga PDL nga makapadangat sa ilang mga pangaliya ug pagpakita sa ilang debosyon ug pagtabang sa pagpalambo sa espirituhanong aspeto samtang anaa pa sila sa mga jail facility. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Unang adlaw pa lang sa Enero, nangandam na kining usa ka kapilya sa Mandaue alang sa umaabot nga kapistahan sa Balaang Bata sa Santo Niño Ihawan Chapel sa Barangay Mantuyong. Naabtan namo kaganiha nga busy kaayo ang mga tawo nga nag-general cleaning. Gikan sa pagpamanlas ug limpyo sa sud ug palibot sa chapel ngadto sa pagpagawas sa mga imahen sa Santo Niño aron malimpyuhan. Adunay sound system na usab silang namuntar tungod kay karong adlaw na magsugod ang ilang nobinaryo. Karong Enero 10 sila magsaulog sa kapistahan nga usa kuno sa mga lugar sa Mandaue nga sayo mo sa ulog sa Fiesta Senyor una pa ang selebrasyon sa syudad. This is the most challenging part kay from celebrating the New Year, pag ganihang akadlaw niya, automatic January 1, start na din sa first novena. So limpyo niya, dapat active tanan. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Anaa pa sa ospital ang lalaking giingong nakaingon sa dakong sunog sa barangay Kubacob sa Mandaue City ni atong Domingo sa kadlaw. Arestado siya sa mga otoridad. Ang update sa maong balita sa report ni Nico Sereno. Pabilin pang anaa sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang 54 anyos nga lalaking gikustudiya human sa dakong sunog sa Kubacob, Mandaue. Nakaangkon siya og mga paso-paso labi na sa buko-buko. Gikatahong nagbuo gasolina ang maong lalaki, dayon miduslit niini. Ang hinungdan, gingong problema sa gugma.
Tungod sa nahitabo, 19 kabalay tanan ang naugdaw. Naapa siya sa burn unit sa Vicente Soto, second degree burn ang iyahang na kuha niya nga panok sa pagtunog. Arestado ang maong lalaki nga gipabantayan karon og pulis. Karong Lunes, January 5, 2026, gikatakdang pasakaan og kaso ang suspitsado. Nanatay nakuhaan na ang statement nga ang arresting officer o ang witness tanod and councilor barangay councilor of barangay Kubakog mo ay nagkuhaan na itong seat o ready na tagpon actually ang itong papers. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Nangandam na ang kapulisan sa mga dagkong kalihukan sa unang buwan sa tuig 2026. Wala na'y bugto ang security implementation sa Police Regional Office 7 ug sa Cebu City Police Office. Sa pagsugat sa bagong tuig, tutukan sa kapulisan ang Sinulog 2026 ug ang ASEAN Summit. Subay niini mo-augment ang PRO7 ug kapin usa ka libo ka mga PNP personnel sa dakbayan sa Sugbo nga mosiguro sa kahapsay ug kalinaw sa Sinulog Festival ug sa ASEAN Summit. Buhatag usab sila og mga mobile patrol car ug mga motorsiklo nga magamit sa mga otoridad sa ilang pagsiguro sa peace and order. We are fortunate and we are lucky that we have a very supportive mayor in the person of Mayor Archibald. So with that, to our mayor and to the constituents of Cebu, rest assured that the Philippine National Police, the Police Regional Office 7, will continue to do our mandate to the best of our abilities. Sub-sub ang pagpangandam sa kapulisan sa Mandawi para sa traslasyon alang sa nagsingabot nga Fiesta Senior. Laing coordination meeting ang gihimo sa kapulisan nga gitambungan sa lain-laing mga ahensya sama sa taga-team CDRRMO ug BFP. Dinhi gituki ang mga laka nga himuon og sector assignment sa mga personnel nga mobantay sa kalihukan. Ang traslasyon mao ang pagbalhin sa imahe sa balaang bata gikan sa Cebu City ngadto sa Mandawi sa 2026 Fiesta Senior. Mas taas ang panahon sa imahen sa Mandawi nga mo istar overnight sa di pa usab buhimo og laing traslasyon gikan Mandawi paingon Lapu-Lapu. Na ana diri sa ato ang imahe sa ato ang area diri especially sa St. Joseph, so kung ato na siya i-secure until na siya nga sa ilahang sa fluvial kay sa pag-agi mang gihapon diri mo kuan maghapon ta makatagya pa security. And then sunod na wala tayong pahuway, but just the same, we have been doing this or the Pro 7 or Mandawi City have been doing this for the past years. Minor adjustments na ka. Maski ka inasulti karon na as per assessment na wala death threat na atong inabantayan, but we anticipate ang mga pakita mo. Usa ka low pressure area ang posibleng mapurma habig sa Southern Palawan sunod semana. Samtang easterlies ang hinungdan sa mga nasinating pag-uwan karon sa dakong bahin sa nasod. Si Luan Mirondina sa report. Usa ka funnel cloud ang nakuhaan sa netizen nga si Jelva Apa pasado alas 10 kaganihang buntag habig sa barangay Kauoy, Ulango Island. Ang funnel cloud matod sa Pag-asa maporma kun adunay nasinating thunderstorm sa usa ka dapit. Pasado alas 8 kaganihang buntag ni pagawas og thunderstorm advisory ang Visayas Pag-asa Regional Services Division. Diin lakip sa apektadong lugar ang Lapu-Lapu City ug Cordova. Samtang gipasabot sa Pag-asa nga ang nasinati karon nga mga pag-uwan-uwan sa Visayas mugna sa localized thunderstorms nga epekto sa easterlies o ang init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko. Pero kanina matong localized thunderstorm kay di ra ni siya magdugay, so usually ani mga 1 to 2 hours na lang. Matod sa Pag-asa, padayon natong masinati ang manag-umong kalangitan ug ang kalit nga mga pag-uwan-uwan tungod sa localized thunderstorms hangtod sa weekend. Samtang base sa tropical cyclone threat potential nga gipagawa sa Pag-asa, posibleng adunay maporma nga LPA habig sa southern portion sa Palawan sunod semana. Since layo-layo pa man siya, taas paghihapon niya uncertainty na mabago pa na. Matod sa Pag-asa, 0 to 1 ang posibleng mapormang bagyo nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility matag buwan sa Enero. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.
Nahimong extra special ang pagsaulog sa Pasko ni ining 250 ka mga bata sa Sitio Bato Urban Poor Association sa Suong Uno, Mactan, Lapu-Lapu City tungod sa gi-organize nga Christmas party sa Kabatanunan sa Naasuyng Barangay. Usa ka hamubong programa ang gipasiugdahan nila ni Witch Toffen Intong ug mga kaubanan diin ilang gilingaw ang mga bata sa nagkalain-laing mga games and prizes. Gawa sa mga packed meals, may mga regalo usab nga giapod-apod ngadto sa matag bata. Mao kini ang ikasiyam ka tuig nga pagpahigayon og Pasko sa mga bata ang grupo nila ni Witch Toffen. Tingwa nilang mapabati sa naasuyng mga bata nga ang Pasko panahon sa paghinatagay, paghigugmaay ug paglaom. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibukang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Mayong hapon mga kapuso ug Happy New Year kanatong tanan.